Hello guys! Welcome to my vlog. Ito na, mag-imo ko video sa para ni sa ako ang pinaka the best sa akong kinabuhi nga naghatag sa ako ang kinabuhi. Kung wala siya, wala usab ko. Wala sab makita na ko ron. Wala sab nakita sa akong my loves. Ito no, para ni sa ako ang bayani sa akong kinabuhi. I'm happy, I'm happy, I'm happy, happy, happy. It's your birthday, your birthday, your birthday, birthday, birthday. Mama. Muna mama na ako. Mama nga. Lisngag ug ilong. Way laing lisngag di sa kalibutan. Sierra. Mang, happy birthday. Unta malipayon kasi mong adlaw karon. Bisan layo ko. Ah, kanunay, magsuporta ka namo ug unsay imong panginahanglanon. Ug na ako, ihatag na ko. Ug wala, balibad sa ko. Kay, di ba ilalim ko dire? Pila ra akong sweldo. Gamay kaayo. Ay, ihatag nimo diha. Salo-salo niya bisag gamay ra na. Unta, malipay ra ka anak sa uman. Pigado man imong anak ron. Malipay banjit. Happy birthday day. Ito imong mga anak na sa layong dapit, sa Luzon dapit, ay ra sa Visayas kay mga buta mga sa Visayas ang atong sa Luzon, buta ra gyapon. Ay lang sila kuan. Sihig pangayo kay pigado gyud kay ron, pandemic. Sabta ra sa sila. Sa Ara sa sige isugi-sugi lagi sila mohatag. Saon man? May kasuko siguro sa imo ha. Or unsa ba? Wala nagatagad sa imo ha. Baliwala. Dili bara man kanila. So nabitaw ko. Unsay matabo nimo na ako. Samtang buhi pa pugod ng kalibutan ha. Kana happy birthday. Sa ako din mga igsoon no. Nasa layo, sa Luzon area. Communicate pud mo sa atong inahan bisag text lang ba. Kumusta? Or unsa, kumusta na ba ka diha, mama? Or mami? Ay, pud ninyo kalimti taon, bisag may pamilya na mo. Ug wala may kahatag, ayo lapog sapod, kay lisod biya pod. Sabto na, naam pud ko mo pansiya ha. Suporta kanunay. Ug na ako, na ako ihatag niya, wala, balibad sad ko. Na, hangyo lang na niya no? Na, communicate daw ni mama, bisag text lang. Wala mo pa'y kasuko ninyo, dili mo ko inana. Ito may mga kaagi sa una. Basta, kalimti na to ninyo. Ang karon na ang inyong kuanon. Kana ra, salamat kay ninyo, I love you. Mga igsoon. Naday ko iingon nimo. Kung may kwarta gani ka, makadawat ka sa imong pensyon. Ayo sa nang yellow corn palita. Ikaw ra usa diha, yellow corn nimo paliton. Kanang humay na lami. Samtang buhi pa ka og lami. Bisig pitibi ng kwarta nimo. Man, baligon nako. Happy birthday. Amping mo diha permi. Ikaw, ang amping ay sig dinungol. Tiguang na biya ka, dungol ra gyapon ka. Pabibi kayo. Love you. Bye-bye.